Gusto mo ba makakita sa falls dito? First is 1911 Yung pang persecute sila. Tatlo ka water source ang agyanaton along the way. Tanan-tanan may suga. Headlamp. Pulo isa ka abaliwar. Hindi na galindi. Upod na mabalik. Okay ka? Yes. I think my mind. Malayo pa ang falls. Malapit na ma-full na. Okay. Suabe. Pang brown shoes. Man, smile man. Video. Alright. Good yan. Fuel. Ugoy. Grocery stop ah. Representing A-Clan. Paano lang, Leng? Video niya, ulag-ulag ko no. Ito, ang ano na sir, ito sa likod mo sir, ang ano, kaya maamin nila ka na dyan. Nami ang imoy lang master ba? Ha? Kay Paul na eh? Kipol gilid. Ang lingling baraw. Ako na, right. Siya lang yung kakaperde. Kain niya. Alam mo ba, girl? Nabali ang gutok. Daw ara ka mo sa Video lang ko, ulag-ulag lang da. Yeah. Only dan dugay ko gusto na nga up doon sa hike. Video niya. Oh, panada baligyan na da. Agoy, angas. Tapos kuko nga pinot. Hey, hello. Subong masamit na kita sa Mount Lingguhob. Hello. Hi. Summit, dulom-dulom. Sorry, gid, Oh. Then nandalo. Diri bilibot. Okay sana. Hey. Hey. Return. Dinas tayo mo vacant hours. Hindi na to uniform ko. Yee, alright. Ay nako ni uniform mo. Dito ka sa Piakor, nakakadagan sa lights ba? Alright, so dito kita sa campsite sa Mount Lingguhob. Mount Lingguhob dito sa likod.